Marcos Kapitulo 16. Og sa miagi na ang adlaw nga igpapahulay, si Maria Magdalena og si Maria nga inahan ni Jacobo og si Salome namalit og mga pahumot aron sa ilang pag-adto ilang ikadihog kaniya. Og sa kaadlawon pagayod sa nahaunang adlaw sa semana, niabot sila sa lubnganan sa nakasubang ang adlaw. Og nasig-ingon sila, "Kinsa may papaligiron ta sa bato sa ganghaan sa lubnganan?" Apan sa gitan-aw nila, hingkit-an nila nga giligid na ang bato, kay kini hilabihan kadako. Og sa pagsulod nila sa lubnganan, hingkit-an nila ang usa ka batan-ong lalaki nga nagalingkod sa tuo, nga nagasulob sa usa ka kupo nga hataas og maputi, og hingkulbaan sila. Apan siya miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Ginapangita ninyo si Hesus nga Nazaretnon, ang gilansang sa krus. Nabanhaw siya. Wala siya dinhi. Tan-awa ninyo ang gibutangan kaniya. Apan panlakaw kamo. Sultihi ninyo ang iyang mga tinun-an og si Pedro nga siya magauna kaninyo sa Galilea. Didto hikit-an ninyo siya ingon sa ginasulti niya kaninyo." Og nanggula sila og nangalagiw gikan sa lubnganan kay miabot kanila ang pagkurog og kahibulong. Og wala sila magsugilon sa bisan unsa kang bisan kinsa kay nangahadlok sila. Karon sa nabanhaw siya sa kaadlawon pa sa nahaunang adlaw sa semana, nagapakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang gipagulaan niya og pito ka yawa. Nilakaw kini siya og nagpahibalo kanila nga nakauban kang Hesus. Sa diha nga nanagsubo og nanaghilak sila. Og sa nakadungog sila nga siya buhi og hingkit-an ni Maria, wala sila managpanuo. Og sa tapos kining mga butanga, nagpakita siya sa laing dagway sa duha kanila sa nagalakaw sila paingon sa kaumahan. Og nanlakat sila og nagpahibalo niini sa uban. Apan bisan pa niini, wala sila managpanuo kanila. Og unya nagpakita siya sa maong 10 og 1 sa nanaglingkod sila sa lamesa. Og iyang gisaway sila sa pagkawala nilay pagtuo og sa kagahi sa kasing-kasing, kay wala sila managpanuo sa mga nakakita kaniya sa tapos siya mabanhaw. Og siya miingon kanila, "Lumakaw kamo sa tibuok nga kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita sa tanang binuhat. Ang mutuo og magpabautismo mamaluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Og kining mga ilhanan magauban sa mga mutuo. Sa akong ngalan pagahinginlan nila ang mga yawa. Magsulti sila og mga bag-ong sinultihan. Makakupot sila sa mga bitin og kung makainom sila sa butang nga makahilo, dili kini makadaot kanila. Pandungan nila sa ilang mga kamot ang mga masakiton og mga ayo sila." Og unya ang Ginoong Hesus, sa tapos siya mosulti kanila, gibayaw sa langit og milingkod sa tuo sa Dios. Og sila na nagpanlakaw og nagwali sa tanang mga dapit. Ang Ginoo nagabuhat uban kanila og nagpamatuod sa pulong pinaagi sa mga ilhanan nga gipauban. Amen.